Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Mag-auban gyapon nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas ang atong mga kauban gyapong radyoman si Rinaldo Cuenca ug usab si Gion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gyapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang Edgar Dagumo. Ubana sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 9 no, sa bulan sa Pebrero tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, ang atong hisgutan karon no, palain sa ta. Okay, napanahon pod sa kung wa ko malimot no, miaking adlaw sa tulumanon po dinhi sa istasyon no, sa Straight to the Point. Nahisgutan ang issue mahitungod sa kining panagpulag kon divorce. Gani ni Salmot Mampunta ni Adto ug karon atong sumpayan ang atong gisalmot dinhi sa atong tulumanon ngano ang atong simbahang Katoliko mo go against o musupak anang gidusuron sa kauluhan nga kanang magbato na ta og balaod nga ialaw o itugot na ng divorce o panagbulag no? O kana bang divorce nga giluag gibadbad jud ang higot no sa kaminyoon. Ato biyang timan ano nga diha sa kaminyoon no, sa atong pagtuong Kristohano no diha sa Biblia. Diha sa kasal ang gahiusa gyud nato ang Dios. No. Ang gahiusa nato ang Dios unya giingon diha sa basahon Ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo no sa kapitulo 19 nga ug unsa gani ang gihiusa sa Dios dili gyud na pwedeng bulagon sa tao.
O diha sa Malakias 2:16 kanang divorce o panagbulag kana bang gibadbad ang higot sa kasal, no? Ang Diyos nasilag ni ana, no? Basahan ninyo sa Malakias 2:16. God hates divorce. Mao na nga sa pagtuong Kristohanon, partikularmente Katoliko, supak gyud anang divorce. Bisan pag gusto nato na, no? O kita mga tao. O bitaw nga sa pagsalmot nato ni adto moingon ta nga personally siguro murag muuyon ta. Okay. Pero dilibot pasabot nga kung muuyon ta sakto na, no? Kay dili man tanang gusto sa tao makaingon na ta nga husto na atubangan sa Dios. Kay ang huna-huna sa Dios matud pas basahon ni Isayas, habog ang huna-huna sa Dios dili pareha sa huna-huna sa tao. Og sa proverbio pod gisgutan nga adunay huna-huna sa tao nga para niya insakto siya pero dili di ay, no? Gani naghatud hinuon niya sa kamatayon. Amo nay prueba nato nga dili gyud ta makasalig sa atong kaugalingon lang kanabang pangwinta, no, o tawhanon, no? Sa Proverbio 3:5 giingon nga likayan ng kinaugalingon nga pagsabot o private interpretation. Nga naman kita mga tao gud masalay pud man ta. O masalay pud kay namana nato tong sangputanan sa gihimo nato ang unang ginikanan Adan ug Eva, no? Doon na natay kinaiyang fallen nature na ta. So kung fallen nature na ta sa lagda sa mayang pangisip, no, dili ta mo salig sa atong kaugalingong pangwinta. Kay fallen nature man ta. Ang Dios dili masayop, di ba? So mo sandi kita sa Dios kay di man siya masayop. Na mao na sa ato bitawng pag-ampo kanang Lord's Prayer kanang gitudlo sa Ginoo nato, gibalik-balik man nato, di ba? Kanang amahan namo na kasalangit pagdaygon nimo ngalan, matuman ang imong pagbuot, no? Ang pagbuot sa Dios may matuman dili ang ato. So mao na nga ako sa akong tawhanon nga pangwinta mahimong musugot ko anang divorce pero kay masalay pon man ko, fully nature man ko, mo nang dili ang ako mo ipatigbabaw. Mao na nga ang pagbuot sa Dios gud may matuman para matuman ang Lord's Prayer. Unya bitaw dunay mabasa diya sa Mateo 19 nga ang mga Hudiyo nga ilang gitistingan ang atong Ginoong Hesukristo ba kung husto ba gyud ang iyang response unsaon niya pagtubag. Nga gidili ang panagbulag pero giingnan nila ang Ginoo ngano man lagi be si Moses mitugot man og panagbulag kung gidili ng divorce. Unsay giingon sa Ginoo, initugot na lang si Moses ninyo tungod kay gahi man mug ulo. Pero sa sinugdan dili gyud. Okay? Basahan ko ninyo Mateo 19. Mateo 19 basahan ninyo. Nga ang atong Ginoo nitubag sa kanabang argumentos mga Hudiyo nga ilang gisuwayan ng atong Ginoo kung mainsakto ba gyud ang tubag o dili magka ng divorce. Ngano man lagi si Moses mitugot man nga sa panagbulag. Ang tubag sa Ginoo nga nitugot na lang si Moses tungod kay kahi man mo og ulo. Pero sa sinugdan dili gyud na. Nagkaroon atong hisgutan ning kinibang rason. Unsa atong response anang mga argumento sa muuyon sa divorce. Okay, atong ipaagi og istorya. Pananglit usa ka asawa. No, bugbog sarado ka sa imong bana. Dili mayo ang imong bana. Wala magtuman sa iyang kakuhan isip bana ang pagmahal sa asawa, no? O bugbog sarado ang asawa. Niya unsa may medyos ana anong ato man nang kanang pasagdan nga mag-usap pa na nga gubot man yun ng panimuyo ana, di ba? O nganong ang simbahan dili man kuno mo dili kuno mo bati anang magtiayon nga wala na ang relasyon nga maayo. Okay, sige nag-away. Sige nag-away. So nganong usahon pa man na nga di man na angay usahon kay impierno man ang ilang kinabuhi.
Now, ang simbahan wa gyoy laing mahimo nga unsa may atong buhaton ani nga dili nato malapas, di nato maguba, dili nato masupak ang balaod sa Dios. Now, sa atong nahibawan ang simbahan mualaw anang kanang gitawag og legal separation. Legal separation. Bot pasabot isang at na ipahibaw na o kinsay mga authorized diha sa simbahan nga mo study sa imong case. Kung gubot jud ang inyong pamilya nga lisod jud ang pagpadayon nga mag-usa mo og puyo diha sa inyong panimahay, now i-grant ng legal separation. Unya kanang legal separation dili na sabton og divorce. Now, kung atong tan-awon mura po siya divorce kay gabulag gud mo. Pero ang inyong pagbulag wala gyud giguba, wa gyud gibadbad ang kanabang hikot sa inyong kasal. Naara ang inyong higot kay ang Dios God, di ba? Sa Mateo 19 gaingon man ang Ginoo nga ug unsay gihiusa sa Dios, dili kini mabulag sa tao, di ba? So kana nga hikot kay ang Dios may gahikot, dili gyud na mabadbad. Kung tan-aw na to ba ang mata sa pagtuo. Pero tungod kay sa inyong sitwasyon dili man maayo pod nga kanang ipadayon mo og usag panimuyo kay impierno man inyong panimuyo kay sige naman mog away. So ang simbahan mo sabot mugrat ninyo og legal separation pero dili nabot pasabot nga gibadbad ang higot sa inyong kasal. Kay dili lagi na mabadbad sa tao, ang Dios rin makabadbad ana, di ba? Now, ang simbahan mo allow og legal separation, kanang legal separation igo ra mo gilayo sa pagpuyo. Kay lisod man og mag-usa mo, gubot man. Di ba? So, pero dunay tambag nga unta maningkamot mo unta nga mag-usa mo og balik pagpuyo. Kay dili lagi mabadbad ang inyong higot kay ang Dios gud mo'y gahigot ninyo no kanang inyong kasal. So ana, dili na sabton ha kanang legal separation, dili na sabton nga divorce nga gibadbad ang higot sa inyong kasal. Naara gihapon pero gilayo lang mo og pagpuyo sa rason nga ato nang nahisgutan, di ba? Dayon kanang legal separation dili po na sabton nga kanang gitawag og annulment. Lahi po ng annulment. Ang annulment musugot gihapon ang simbahan ana. Kanang annulment dili po na siya sabton nga divorce kay kanang divorce lagi pag badbad mo na sa higot sa kasal. Now kanang annulment deklarasyon na siya nga kadtong kasal nga ginaisip pag-una dili to valid nga kasal. Sabton ha nga kadtong kasal nga giingon nga gi-annul kung ma-annul na dili to sabton nga valid. So declaration nga null and void. Unsa may pananglit ana no? Pananglit dunay gikasal, babae ug lalaki, gikasal nga ang tinuod nga istorya, ang babae di ay wa gyud tinud-anay mahigugmas lalaki. Pero wala na nahibawan sa pari, no? Nagpakasal sila kay gihadlok ra di ay. Nabang gihadlok ang babae nga magpakasal. Nya nisugot na lang pero sa tinud-anay wa to siya mahigugma. Di gyud unta siya makigminyo tungod kay gihadlok siya nga patyon kung di siya makigminyo, then niya pong ginikanan, gibaharan siya nga hasta imong pamilya, mamiligro kung di ka mosugot. Sumotong nisugot na lang ang babae bisag wala siya gugma. Nya wala na makit ispare, wa makibalong pare. Nga ingon ana ding sitwasyon mo nang nahimo gyud ang kasal, ang seremonyas. Pero dili to matawag og balido nga kasal kay wala man ang requirement sa kasal gyud nga tinud-anay. Kana bang naghigugma gyud ang duha, di ba? Kanang kaslon gyud sa pari, kanang valid nga kasal, gikinahanglan man diha nga naghigugma gyud ang duha, di ba? Gikinahanglan yun ng gugma gyud sa usag-usa. So kung dunay requirement diha sa balido nga kasal nga wala, so invalid na. Pero wala na madeklarar og invalid sa pari sa dihang gikasal sila tungod kay wa man kahibalong pari, may mag-Diyos ng pari nga makahibalo gyud og unsa nang mga gipangtapig diha, di ba? So dili po na sa pari, no? Kay wa man kahibalong pari.
So nakahimo siya seremonya sa kasal nga without knowing nga invalid ito. Unya karon sa dihang na kasal na lagi din na nahibaw-an na nahibaw-an bisag awahin na nahibaw niya ang simbahan dunay authority kanang gitawag og binding and loosing pagdili og pagtugot. So naa diha dayon niya mahimo ang pagdeklara og null and void. Mo nay annulment. But pasabot walay kasal nga balido nga nahitabo. Kaya nga invalid man, di ba? So mo na atong giklaro ninyo nga unsay kalainan anang annulment og divorce. Kanang divorce pagbadbad sa higot sa kasal. Kana bang giusa mo din giluag. Unya kay sa pagtuo laging Kristohanon dili mo na pwede nga ang tao mo'y mubadbad. Ug unsa lagi giusa sa Dios, di mo na mabadbad sa tao. Unya na may mga hinungdan mga reasonable nga mga dapat po natong unahon. So mao na nga ang mindyos nga giallow sa simbahan kana ra yung annulment og legal separation. Usbo na to kanang annulment og legal separation dili na gibadbad giluag ang higot sa kaminyoon. Ang legal separation igo lang mo gilayo kay gubot man kung magpuyo mo. Di ba? Dayon kanang annulment pod declaration of nullity, meaning kadtong inyong kasal dili to tinuod kasal, invalid to kay wala man ang tibuok nga requirement sa dihang gikasal mo. Wa man kay balong pare nga naa di ay toy butas, dunay buslot tong inyong pagpakasal. So yun ana. So kanang medyos nga gitugot sa simbahang Katoliko mao nay medyos nga natagaan og medyos, di ba? Unya wala malapas ang balaod sa Dios. Di ba? Kay kung mualaw gud tag divorce, malapas man maguba man ang balaod sa Dios, di ba? Dili man mao na unya ang usapa sa kumon kaayo nga dili gid maayo ng divorce lagi kanang sangputanan ba kanang mga bata luoy kaayo. Dayon lain pa pod murag atong gitudluan ng atong mga bata nga musupak o dili motahod sa mother church. O kana bang simbahan sa Dios. Naa sa 1 Timoteo 3:15 giingon diha nga ang simbahan kun iglesia nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran, pillar and foundation of truth. So that means nga infallible ang simbahan when it comes to faith and morals. So siya mo'y nasayod, siya mo'y silbing spokesman sa Dios. Naa sa Mateo 18, basahan ninyo Mateo 18 tudling 17 ug 18. Naa diha mabasa, nga ang simbahan diri sa yuta kung maghisgot na gali kinsay husto, ang simbahan mo'y final arbiter, Supreme Court, Basahan ninyo Mateo 18, 17 ug 18. Pero lisod niya lahi ng balaod sa gobyerno. Ang balaod sa gobyerno pwede mang supako ng balaod sa Dios. Pero sa mata sa pagtuo, dili maayo ang usa ka gobyerno nga dili motahod sa balaod sa Dios. Diha ba sa atong preamble sa una pagaling paglitok, di ba? Basahan ninyo atong preamble, di ba? Sa una pang paglitok og mga pulong gahisgot na og with the aid of divine providence. Ambot pasabot with the aid of God. Nagpatabang na ta sa Dios diha pa lang sa atong mga constitution nga panalanginan ang atong mga balaod. Pero magpatabang ta sa Dios pero dili ta motahod sa iyang kagustuhan, siyang sugo. Kay magbuot jud dagato, di ba? So dili na lang ta mo litok anang Lord's Prayer kanang gitudlo Ginoo ra bagi gatudloan na. Di ba kanang Lord's Prayer, amahan namo na ka sa langit pagdagon nimo ngalan, matuman ang imong pagbuot. Matuman imong pagbuot niya, ato di ang pagbuot mi matuman. Kunya abi ninyo kitang Pilipinas, dili man ta angay gyud mo maawat-awat sa ubang nasod nga ni sanong ana, Timan ibya nga ang pinadayag gahisgot nga ang yawa daw ni daog o nakalimbong. O bitaw nga dunay nangutana nga biritas, ang tinuod nga simbahan universal man ka pang tibuok kalibutan. Unya kay ang yawa universal mapod kay ang iyang panglimbong pang tibuok kalibutan mapod.
na tinuod bitaw na. O bitaw ako, so kung sabton unsay bot pasabot anang pulong Katolik o universal, both mo nang maingon ko kanang duha ka side puros na Katoliko. Oh. Di ba? Ang kalainan lang sa duha ka Katoliko, kining yawa ang iyang pagkakatoliko nagtudlo og binuang, meaning kana bang kadautan. Oh, ang iyang pagkakatoliko nagtudlo og kadautan. Pero ang pagkakatoliko sa simbahan nga gitukod ni Kristo nagtudlo og pagsubay sa kabubuton sa Dios, pagtuman sa sugo sa Dios. Mo nay kalainan. So atong klaruhon ha, duha ka pagsabot anang paggamit sa pulong Katoliko. Oh? Katoliko nga gipalukop ang kadautan o kanang Katoliko nga ang gipalukop kabubuton sa Dios. Sugo sa Dios. Nya mo man na ang gipakaylap sa simbahang Katoliko pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mo nang dili ta mo undang og litok anang Lord's Prayer nga gitudlo sa Ginoo. Naagali na sa atong rosaryo, di ba? O kanang Lord's Prayer giapil nato na pero gani sa wayon man ta na kanang atong rosaryo. Naaman ta diha ng prayer nga gitudlo sa Ginoo. Kanang lituko ng Lord's Prayer, kanang Lord's Prayer mo man gitudlo sa Ginoo, di ba? Mo bitaw nga ang simbahan mo gyud ni akong gikabiliban gyud sa baruganan sa simbahang Katoliko kay dili gyud siya ba matinag, dili ba gyud siya madalaan ng pressure sa tao, di ba? Daghang mga politiko ang nadala sa pressure sa tao mo nang nisugot na lang sila anang divorce. No, kabalo ba mo mga igsoon nga kanang ubang mga magbabalao diha nga nisugot na lang og divorce? Actually, sa ilang kaugalingon, di na sila musugot unta. Pero kay ilang mang gipalabi ang ilang political career, nga sa ilang paminaw, mas humot man sa tao ning divorce, mao nang musugot na lang sila, parang daghang malipay nila. So, ang ilang gustong ang nahitabo, dili nila gusto lipayon ng Dios. Ang ilang gusto lipayon ng ilang kagalingon ug ang mga tao nga mubuto nila. Na dili man na mao. Okay, mas gipalabi man nato ang tao kaysa Dios ana. Kahinomdom mo atong nahitabo ni King Henry VIII. O King Henry VIII nga sa sinugdan kini si King Henry VIII depender ni siya sa simbahang Katoliko. Oh. Depender ni siya sa simbahang Katoliko pero ang iyang pagka-depender kanang duguon ba kanang mga gubat-gubat, di ba? Oh. Unya, nagsalig siya ba nga depender ko sa simbahan nga Katoliko. Oh, ug unsa pangayoon ako sa Santo Papa, musugot yun ang Santo Papa. Kay nahitabo man ang iyang gipangayo nga makigbulag siya sa iyang asawa nga legal ha, dili invalid. Ang legal nga kaminyoon niya ni kung wa ko malimot no si Catherine, gusto niya kanang bulagon gubon tungod kay wa man gud sila anak. Kana lang rason ba wa sila anak mo na nga makigbulag sa asawa kay na may iyang gustong laing babae. Nya kay wa man mosugot ang simbahan, wa man mosugot ang Santo Papa. Kay di lagi na pwede. Ano man, kay ang simbahang Katoliko god kay naa niya ang Espiritu Santo, dili mosugot ang Espiritu Santo. Bisan pag mga tao ra nang gadumala diha, di mosugot ang Espiritu Santo nga ang matuod nga simbahan maka-pronounce officially og mga baruganan nga sayop. Sayo dili nakatuhuan tong giingon ni San Pablo dayon nga ang simbahan haligig sukaranan sa kamatuoran kay nasayop man di ay. Mao na kung gipalabi pa sa Santo Papa ang kahadlok unsay himuon sa hari ni si King Henry. Kung nahadlok pa siya, sumusugot gyud siya ato. Pero wa siya mahadlok, di ba? Bahala na siya mamatay siya. Basta dili gyud makahukom siya dili mao sayop nga masupak ang kabubuton sa Dios. Moto nga nasuko si King Henry VIII mo nang nibulag siya sa simbahang Katoliko ug nagtukod siya iyang kaugalingong simbahan mo nang Anglican Church, di ba? Nga siya mo'y head, siya mo'y ulo sa iyang iglesia nga Protestante kanang Anglicanism, then at the same time siya pod ang head pod nga
state o sa iyang gobyerno po dito sa England. So mura na siya ni kompetensya sa gahom Santo Papa, kay ang Santo Papa head sa simbahan, head po sa gamayng state sa Vatican, di ba? O nakigkompetensya na siya sa authority sa Santo Papa. Head of state at the same time head of the church, no? Di ba? So mauna dili maayo na, no? Now wala ko'y panahon diri nga mo discuss, nindot untang i-discuss na kayon, wa na ko'y panahon, no? Now timan ilang kanang mga kung himo ninyong rason nga kana bang mga kalisod, mga trials diya sa atong panimuyo. Now kung makalatas ta ana, makapadayon ta sa mga trials nga wa na to maguba ang balaod sa Dios pagkaanindot ana. Dili ta mulikay sa atong krus. Kay kita mga Kristohanon naatay krus nga gipas-an. Kinsa tong buot mo sunod kanako kinahanglan mo pas-an sa krus, no? Di ba? Ang kinabuhing Kristohanon dili kay lipay-lipay lang. Naay mga kalisod, naay mga trials nga atubang ang atong Ginoo gani nga gipatay man gani, wa man gali siya mo balibad nga patyon siya alang lang sa atong kaluwasan. Okay, sang litwa naman tay igong panahon, no? Baga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, ang atong talahurong obispo ug mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.